sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, o Dios. Daygon ko ikaw, ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, o Dios. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Ang ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, o Dios. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Mayong adlaw ako nagaampo og nagalaom nga anaa mo karon sa sakto nga kahimtang. Sa dili pa ta moadto sa unahan, mangayo sa taog lamdag giya para ato before ta magtuon sa ato ang tun-anan karon. Magampo ta. Ginoo, salamat nining oportunidad, ini nga oras nga imong gihatag diin kami magatuon sa imong nga pulong. Dako kini nga pribilehiyo amahan tungod kay dili tanan makabaton og libre nga oras nga makatuon sa imong nga pulong, magameditate sa imong nga pulong. Salamat o Dios, bisan pa man naman tabangi kami nga di na mo kining ma-apply sa amo nga Kristohanon nga pagkinabuhi, Kristohanon pagkinabuhi nga pagsunod, paglakaw diha kanimo. Salamat o Dios, ikaw maga-bless sa mga dalunggan nga mati karon. Padayon ka namong pasalamatan og daygon sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Karon magisugot kita og ang pagduha-duha na doubts or nawad-an og paglaom nagduha-duha like na. So ato nga passage karon naa sa Lucas City 18 hantod sa 35. Apan ato ara nang irantro, ato ra nang agian tungod kay ato nang basahon, taas na kayo ang oras, medyo taas ang ato ang passage. So
Again, ang atong isgutan karon is may tungod sa pagduha-duha or like tangan og paglaom nagduha-duha wala masayod. So si Kristo, tungod ni Kristo nakabaton kita og paglaom. Okay? Mao na ang atong ibutang sa ato ang mind. Tungod ni Kristo nakabaton kita og paglaom. Pero usahay sa kinabuhi tungod sa mga panghitabo na mga bugat kaayo, makaingon ta nga unsa naman na Ginoo mura na dili na ka mabati, dili na ka makita, wala nay paglaom. Nay mga sitwasyon sa kinabuhi nga inana ang ato ang ma-experience. Og kana is mao nay gahatag og like sama sa suga mo naghatag og ang pagduha-duha mo naghatag og kipot sa kahayag sa paglaom. Ang feeling na to tungod kay gamay na ang hayag is ngit-ngit na kayo ang palibot, ngit-ngit na kayo ang atong pananaw. Wala na tayong makita nga glimpse nga kahayag sa paglaom. Again, tugod na sa mga nahitabo sa ato ang palibot, mga problema ug unsa pa man bisan unsa matang moabot sa ato nga kinabuhi. Again, usahay makapangutana ta, nag-care ba gyud ang Ginoo? Or naa ba gyud ang Ginoo? Bisan pa og mo adita sa Old Testament atong basihan ang mga maayo nga tawo, mga karakter sa Old Testament. Example ni Abraham, nibati pod og desperado si Abraham, nibati pod siya og nawad og paglaom sila ng Sara nga dili na sila makaanak tungod kay tigulang na, wala na damha. Gamit sa Ginoo ang ilahang kinabuhi in which Abraham, Jacob, karon mao ang Israel. Sing Job, atong nasayran ni si Job, grabe yang pagka-adunahan, grabe yang nindot ang kahimtang sa nga kinabuhi. Apan sa kalit lang, twist ang panahon, nabot pod, bisan si Job, gi-question niya, Ginoo, unsa man niyang yung gibuhat nimo sa akong kinabuhi, unsa man imong justice, lagi na unsa man imong unsa man akong nahiaguman karon nga maayo mata ako sunod man ta ako nimo. Even si Job iyang gi-question ang Ginoo. Si Moses, atong tanawon si Moses ingnon nato nga iyang physical capability is dili niya kaya nga mag-lead sa Israelites pagawas sa Ehipto. Napod siya Aaron nga gamit. Question po ning Moses, nganong ako man Ginoo nga naa may nindot nako, napa may mas labaw nako. Di ba? Apan, again, gigamit gihapon sa Ginoo. Si David, failure, makasasala siya. Na siya yung mga lapses sa kinabuhi. Gamit gihapon sa Ginoo. Daghan pa ang mga karakter sa Old Testament nga atong masayran nga tungod sa panghitabo sa kabugat sa ilang sala, kabugat sa ilang problema, gibati, daghan sa mga propeta sa ilang kinabuhi, gamay na lang ang kahayag sa paglaom o bisan ilang gi-question ang Ginoo, naa ba ka ang Ginoo? Now, niningtak na ato apod ang pagatun-an diri sa ato nga passage again sa Lucas 7:18 hantod sa 35. Yung magatudlo kanato og tulo ka butang. Ang una, magagamit ang Ginoo og mga uncertainties, kakulangan sa kinabuhi para ma-develop ang ato nga pagtuo niya. Ikaduha, gamiton sa Ginoo ang discomfort. Unsa man ang nasa atong kagalingon sa atong kinabuhi nga naghatag natog discomfort para ma-develop nga aduna tay kusog diha sa Ginoo, ma-develop nga atong strength. Ikatulo is gamiton usab ang mga expectation, mga wala na meet nga expectation. Naunta tay nindot nga plano apan wala na meet. Apan naday laing plano ang Ginoo nga mas labaw nga nindot. Gamiton usab na ang mga ang wala na meet nga expectation para i-develop ang ato ang maturity. So mao na ang tulo ka butang nga ato ang sayran og pagatun-an karon. Ni siya nga ato ang makita diri niningtak na nga ang pulong sa Ginoo magsulti kanato nga gamiton sa Ginoo ang mga dili pabor nga sitwasyon para sa ato ang pagtubo. Again, una, God uses our uncertainties to develop our faith. Ma-develop ang ato ang pagtuo
diha sa Ginoo. Now, mo niyang story ni Juan sa atong nga passage, Luke 7:18 to 35. So akong pagbasahon diri sa 18 hangtod sa 23, God uses our uncertainty to develop faith. Mao ni ang kinabuhi ning Juan. Si Juan gibalitaan sa iyang mga tinun-an mahitungod nining mga butanga. Unya gitawag ni Juan ang duha kanila. Duha niya ka tinun-an. O gipaadto nila sa Ginoo aron pagpangutana kaniya, ikaw ba ang giingon nga moanhi on magpaabot pa ba kamiglain? Makita nato na glimpse si Juan nga si John the Baptist niya dodo siya baka ni ang Misaya nga atong gipaabot. Bersikulo 20, sa ilang pag-abot didto kang Hesus mingon sila, gipaanhi kami ni Juan nga magbubunyag aron pagpangutana kanimo, Ginoo, kung ikaw ba ang iyang giingon nga moanhi o magpaabot pa ba kamiglain? 21, nya adto gayong higayuna nag-ayo si Jesus sa daghang mga tawo sa ilang mga balatian ug mga sakit. Nag-ayo usab siya sa mga giwaan ug naghatag og panan-aw sa mga buta. Atong makita diri, mao ni ang buhat sa Misaya. Nag-ayo, nagsangyaw, giayo niya ang mga masakiton, mga buta, gipangyawaan. 22, unya gitubag niya ang mga sinugo ni Juan. Pauli kamo og suginli si Juan sa inyong nakita og nadungog. Ang lang nakita is mao si Jesucristo nga nagapamuhat, nagaayo, nagsangyaw. Ang mga buta nakakita, ang mga bakul nakalakaw, ang mga sanlahon na hinlo na, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay na buhi ug ang maayong balita giwali nagpreach ni Ginoong Jesucristo ngadto sa mga kabus, bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Ngayon ang Ginoo. So now, atong sayran diri nga si John the Baptist kay napreso siya, naadto siya sa presuhan. Tungod kay mao nang gi-mention diri sa Luke o gatatas nato gamay, Luke 3:19 to 20. Napreso sing Juan nga tungod kay yang nakontra sing kaning Herod Antipas, kay ang gisultian si Herod Antipas nga unlawful na imong gibuhat, like sort of kabit-kabit like na sing Herod Antipas. So nasa public. So mao nang si Herod Antipas usa sa nga officials. So iyang gipadakop si Juan, iyang gibilanggo sing Juan, si John the Baptist. Ug mao ni ang panahon nga nagsugod og yung ingnon ta nga nagdoubt si Juan kung kinsa si Ginoong Hesukristo. Kay I mean, og ato makita si Juan, nagsangyaw si Juan, maayo siya nga tao, apan wala na preso siya. So bati kayo ang sitwasyon ning Juan, maayo man akong gibuhat, foreigner pa gani ko niya, like nganong napreso man ko. Atong makita diri nga murag sa perspective ning Juan, murag dili fulfilling ang messianic or kanang buhat sa Misaya nga pag-ari sa kalibutan kung unsa ang iyang gipang buhat lagi na. So mao nang gasend sing Juan og disciples duha sa iyang mga disipulo pagpangutana, pag-clarify ngadto ni Ginoong Hesukristo nga ikaw ba gayud ang Misaya, mura maglahi imong gibuhat lagi na ang tono. So now sa bersikulo 19 mo ni ang pangutana, ikaw ba ang gingon nga moanhi o magpaabot pa ba kamig lain? So mo ni ang title sa Misaya, the same nga word nga gigamit diri sa Old Testament sa Zechariah 9:9. Nagingon, moanhi kanimo ang imong hari. The same na sa word nga gigamit kaning erkomay nga word. Moanhi nga madaugon og mapaobsanon. So now, ito makita sa ginabuhi ning Juan nga forerunner siya sa Messiah og hadlok siya sa failure. Hadlok siya ma-failure og concern siya. Nag-send ko og mga tao sa sakto ba nga propeta, mao ba ni nga propeta, mao ba ni nga Messiah? Basig ni nga Messiah ang akong gisend kog mga tao ngadto. Sakto ba ni? Mao nang inana ang ato ang makita sa kinabuhi ni John the Baptist. So, ang application nga to makita dire, ang pag-question ning John ni Jesucristo kung siya ba gayud ang Messiah kay comforting
para ni John the Baptist. So bisan pa ang tao nga grabe og commitment, grabe og pagtuo, apan niabot ang uncertainty sa iyang kinabuhi. Like, kalit lang, gipreso din siya. Kalit ang uncertainty sa kinabuhi. Bisan pag unsa ang commitment sa tao, bisan pag unsa ang pagtuo sa tao, matandog jud ang atoa nga magduha-duha ta. Ug ang question ni John is usa ni siya pod ka-warning. Dili lang siya comforting para ni John, tinuod jud siya nga propeta or unsa man ang tubag. Also warning pud ni tungod kay ang ato makita ibutang nato sa situation nga ang sayop nga gibuhat ning John tungod kay iyang gilimit kung unsa ang buhaton sa Ginoo or unsa ang buhaton sa Misaya. Para niya mura magwala ni nahaom ang lihok ni Jesucristo sa Misaya nga mong gipaabot laki nana. Usa pud ni ka-warning sa gibuhat sa pagpangutana sa pag-raise sa question ning John. So inanaw sa batong ang ato ang batunan nga dili na to murang iput inside the box ang Ginoo nga di niya kaya ug maabot sa ato ang kinabuhi ang mga uncertainties siguro kita pud ang kanang naa sa kabug-aton basig man na dili wala na Ginoo jud atong ilimit ang atong gilimit ang power sa Ginoo or ang kaya sa Ginoo. Inanaw sa bato ang nga ma-apply sa ato ang kinabuhi nga dili na to ilimit kung unsa kagamhanan ng Ginoo, kung unsa kadako kabug-at ang imong problema, mas labaw o gamhanan ang Ginoo nga kaya nga mosurbad sa problema. Lagi na ang atong iipot, dili na to ilimit ang Ginoo sa tungod lang sa inana nga sitwasyon. Ug mao na ang sayo pod nga atong makita, mao nang warning ang question nga gi-raise ning John the Baptist. Now sa bersikulo 22 ato makita diri nga gracious kaayo sing Ginoong Hesukristo ngadto ni John. Wala gilikturan ni Ginoong Hesukristo si John. Unsa man ka dyan, gaduduha man ka dyan nga ako may forerunner ka na ko, nagbase ka sa Old Testament niya, gaduduha ka pong ka na ko. Wala na si Ginoong Hesukristo. Wala niya gilikturan, wala niya bisag unsa wala niya kasab-an sa mga dyan, wala man ka nituon ako, gaduduha pa man ka. Wala niya ginana sing John, wala ginana ni Ginoong Hesukristo. Gracious kayo si John. Tong makita diri unsa ang gi-response ning Ginoong Hesukristo. Tanawa nga akong gibuhat nga na si Ginoong Hesukristo sa duha ka buok disciple ni John nga gisugo ni John pagpangutana. Tanawa nga akong gibuhat. Gitwist ang expectation ning John o gipuli ang kanibang interested ta diha kung unsa jud ang Ginoo. Dili kung unsa ang atoa, dili ato ang perspective, kundi ang perspective ang plano sa Ginoo. Now, gidemonstrate ni Ginoong Hesukristo ang iyang power. Pag-abot sa duha ka disciple ning John the Baptist, nakita nila si Ginoong Hesukristo, nag-ayo sa mga masakiton, na ito'y mga buta, yang gipakita, naghatag siya og kahayag sa mga buta. So, unsa pa to ang gibuhat ni Ginoong Hesukristo? Og nagwali, gidemonstrate ni Ginoong Hesukristo ang power na healing og preaching, in which mao ang major nga buhaton sa Misaya. Gipoint ni Ginoong Hesukristo mao ni ang Misaya, dili imuha nga expectation John. Ang ako ang maoy pagbuot, ako ang Ginoo, kani ang tan-awa. Mao ni ang description sa Old Testament, mao ni ang description, mao ni ang gisulti sa pulong sa Ginoo. I-twist ang imong expectation dili dira sa surrounding kundi itutok ngadto sa description kung unsa ang gisulti sa pulong sa Ginoo. So now, atong makita diri nga ang mission sa usa ka Misaya, ang mission ni Ginoong Hesukristo dili ang pag-conquer sa Roman kato nga Roman world, Roman nga area or Roman nga era sa kato nga panahon. Dili ang pag-conquer sa Roman kundi ang pag-conquer
sa sala mo na ang mission sa Misaya. Mission ni Ginoong Jesucristo, pag-conquer sa sala, pag-conquer ni Satanas, dili ang pag-conquer sa mga Romans. So inana ang ato ang makita. Ang application na to nga ma-apply, ito makita ko unsa ka gracious ang Ginoo sab sa ato ang kinabuhi. Dili lang kay sa kinabuhi ning John. Nakadungog si John mahitungod din si Kristo, niabot ang uncertainties, nag-doubt siya, na twist ang iyang expectation. Wala siya kasabi ni Ginoong Jesucristo, wala niya lecture, kundi gracious kayo sa Ginoong Jesucristo diha ning John. Usab, dili lang kani John, kundi kanato usab nga nagtuo ni Ginoong Jesucristo. Mao na ang karakter ni Ginoong Jesucristo. Connect na sa iyang ngalan nga gracious si Ginoong Jesucristo. So, dili siya interested nga Islam ka unsa maka ipamukha nimo nga dili interested inana ang Ginoo nga wala gid mo nakita niyo gaduduha pa ka, dili interested inana ang Ginoo kundi dili interested siya nga i-point ang ato mga expectation pagtan-aw kung unsa ang scripture, kung unsa ang pulong sa Ginoo nga nagsulti o nagapanglihok sa matagusan nato ka kinabuhi, in which mauna ang reminder nangyari si Ginoong Jesucristo aron pagluwas sa makasasala, dili ang sa ilang nga context pag-conquer sa Roman, dili inana, or pag-conquer sa mga dautan, kundi pag-conquer sa matagusan nato nga naulipon sa sala. Og mao na gigamit ni Ginoong Jesucristo ang uncertainties sa kinabuhi nato nga diin motubo ang ato ang faith, mo develop ang ato ang faith tutok sa description, expectation sa Bible, dili sa palibot. Bisan pa moabot sa ato ang kinabuhi ni mga emergencies, like sa hospital, na mga bills, nga personal ug family nga problem, like bugat bisa unsa pa man klase nga uncertainties, dili nato kalimtan o dili nato buhian. Nga bisan ni ini mga butanga, ang mga uncertainties gigamit sa Ginoo para mapadayon og develop ang ato nga pagtuo diha niya. Ang Dios wala nag-create og suffering para kita magantos. Wala gi-create sa Ginoo ang suffering para kinsa bay amahan nga makita yang anak nga magantos. So dili sa inana nga paagi, kun dili para ma-develop ang ato nga pagtuo niya nga mosalig hinuon pag-ayo kita ni Ginoong Jesucristo. Sama ni John. Sa initabo ni John, instead nga mahuyang or ma-down si John, apan twist ang expectation, tanawan ni. Giingnan niya duha ka disciple ni John, pauli mo ngadto og giingna si John nga mao niya mga hitabo, mao ni ang lihok sa Misaya, mao ni ang lihok sa Ginoo, lagi na og sa ato ang context pa. So now, sa bersikulo 23, bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Ang word nga kaning iskandalizo, meaning kanang murag kapandulan ba, stumble or fall, murag kapandulan mo ang word nga iskandalizo. No, atong tanawon, ang niabot ang Misaya din, ang gidala sa Misaya kay healing o reconciliation. Og atong tanawon sa Jewish nga belief, mabasa nato sa 1 Corinthians 1:23 og sa Isaiah 8:14. Ang Jewish nga belief, red flag ni nila. Kay para nila ang Misaya harianon ang iyang pag-abot na yung mga sundalo o i-conquer ang ang Roman world, i-conquer like inana ang para nila ang Misaya. Apan lahi ang expectation nga ilang nakita, kundi nakita nila sa Ginoong Jesucristo nga nara sa kilid dito sa street, nag-ayo sa mga masakiton, nagsangyaw sa mayong balita. And then nila sa Jewish unsa man ni lahi man ni sa ato ang expectation, lahi man ni ang atong nakita, murag dili man ni mao ang lihok buhat sa Misaya. Inanasab no sa ato ang kinabuhi usahay
masuko ta or malain ta kung dili mao nga to ang expectation or may matuman like red flag kay ni nato di ni mao na dili mao ang iyang gipangliho ko like inana ang uban sa espertohanon nga bahin ang uban kay like backslide ang uban or mondang sa pagpangalagad mabiya sa Ginoo like subo kayo palandungon ug atong tan-awon si Job is grabe yang pag-antos apan ipadayon faithful padayon gapon siya sa iyang pagtuo si Joseph bisan pag nakita niya nga dili patas ang pagtreat sa kinabuhi tagsa-tagsa padayon gapon siya makita usab nato diri bisan sing Hosea usa ka propeta sa Old Testament nga padayon gapon siya naglakaw diha sa pagsunod ni Ginoong Kristo bisan ang iyang asawa kay unfaithful like mahog nga like prostitute like na ug mao na ang gipamukha niya sa Israel nga sama sa gibati sa Ginoo sa Israel nga ang Israel mo alagad og lain nga Ginoo like murag prostitute ang Israel like na sama sab niya gipakita nga siya like na ang kinabuhi dili patas ang kinabuhi naadyoy mga downfall naadyoy mga uncertainties kibug-aton bisan ni Pablo dili lalim ang naagian ni Pablo sa iyang pagministeryo, sa iyang ministry, apan sa 2 Corinthians 12:9, unsa man ang girespond ni Pablo sa inana nga mga sitwasyon, ang grasya sa Ginoo, igo kanako, His grace is sufficient for me, is enough for me. So adunay nindot nga pamaagi og plano ang Ginoo. Bersikulo 23, bulahan ang wala nagduha-duha sa Ginoo. Bisan makaingon ta dili pabor ang sitwasyon kanato bati ang sitwasyon kanato again padayon ta og salig pagtuo diha sa Ginoo. God uses our uncertainty to develop faith. Ikaduha, God uses discomfort to develop our strength. Sa bersikulo 24 hantod sa 28 sa Lucas City. So 24 sa nakalakaw na ang sinugo ni Juan, misulti si Jesus sa katawhan mahitungod kang Juan. Mao ni ang description ning Juan ni atong masayran. Sa pag-adto ninyo kang Juan didto sa kamingawan, unsa bay inyong gipaabot nga makita? Sagbot ba nga gipilay-pilay sa hangin? Unsa ba gayud ang inyong giadto aron tan-awon? Usa ba ka tawo nga maanindot og pamisti? Sila nga maanindot og pamisti og nagpuyo nga haruhay atuas sa mga palasyo? 26. Unsa ba gayud ang inyong giadto aron pagtan-aw? Propeta ba? Mao gayud. Amen. Propeta si Juan. Sultihan ko kamo nga labaw pa sa propeta ang inyong makita. Labaw pa si Ginoo si Kristo kaysa ni Juan or kaysa propeta. 27. Kay si Juan mao ang gipasabot sa nasulat sa kasulatan nga nag-ingon, ania ang akong sinugo, in which mo ni ang description sa forerunner sa gi-quote ni Jesucristo sa Old Testament nga si Juan mo ni ang gipasabot sa kasulatan, ania ang akong sinugo, nag-ingon ang Dios, ipadala ko siya una kanimo aron andamo niya ang dalan alang kanimo. 28. Sultihan ko kamo nga si Juan labaw kay kang bisan kinsa nga natawo, apan siya ang labing ubos sa gingarian sa Dios labaw pa kay kang Juan. So nakita nato unsa ka discomfort ang sitwasyon ning Juan. Niya na pag sa Ginoong Kristo, unsa may gi-expect ninyo nga moadto mong Juan? Makita mo nindot nagpuyo sa palasyo, nindot og biste. Unsa may makita ninyo ngadto na si Juan na sa kamingawan, wagay tarong nga Pinoyanan na or sa ato pa nga brag na siya sa deserto, wala siya itarong nga Pinoyanan. Sa may makita ninyo ning Juan. So atong makita nga is nga description is sing Juan na sa discomfort nga kahimtang. Sa 24 hangtod sa 26 nga bersikulo, ako i-quote diri, sagbot ba nga gipilay-pilay sa hangin? Bisan pa man sa inana nga situation sing Juan, mao ni ang murag naka-trigger ba, sagbot ba nga gipilay-pilay sa hangin? Image ang atong makuha dira nga or ma-draw na to nga image is mag-refer na siya sagbot nga nagpilay-pilay like na ma-refer na to siya nga fragile or undependable or like huyang, weak or dali madala like na ug atong tan-awon si Juan is opposite inana
dili siya sagbot nga gipilay-pilay sa hangin, in which si Juan is siya ang man of conviction. Lig-on kayo ang baruganan ning Juan, in which maunang usa ka rason again nga na-praise si Juan tungod kay isulti niya ang kamatuoran, isulti niya ang iwali niya ang unsa man ang kamatuoran. Dili siya magpili dato ka kabos ka, ang kaning dato medyo nindot-nindot to ni nato o unsa kaniyang ganahan niya madungog kaning kabos ay okay ra ni sila kuan dili na nasuhan kun dili patas dato pobre ka hari or unsa ka mao niyang kamatuoran mao ni in which again mao nang usa ka rason nga napriso sing Juan giingnan niya sing Herod Antipas nga uy makasala ka unlawful imong gibuhat inani in sort of kabit-kabit like na kasala ka tumbangan sa mga tawo ug sa Ginoo priso si Juan ana discomfort nga ang nabati sa sitwasyon ning Juan. Ang mga following verses naghisgot niya about ning ni Juan, John the Baptist, usa siya ka messenger, pinadala siya forerunner siya og uban pa. Now, nga makita diri og makuha nga application, si Juan dili siya kanang usa ka weak nga tawo. Dili siya weakling. Dili siya weak nga tawo. Instead opposite, strong siya nga tawo, again man of conviction. Hinuon lang tungod sa iya nga pagka grabe nga baruganan, grabe niya nga strength is mao'y hinungdan nga napriso siya or nabutang siya sa discomfort nga kahimtang. So there are times nga atong pag stand up is mabutang ta sa discomfort nga kahimtang. Adunay situation usab na ana sa patag-usa nato ka kinabuhi nga kinahanglan ta mo barog kung unsa ang sakto. Kinahanglan ta mo barog sa kamatuoran. I mean, opposite lang kayo karon sa Pilipinas kay dato ra may na justice bisan pag naay mabarog. Para dili ta magisgot kung unsa, dili ta magisgot kon sa Pilipinas, kun dili magisgot ta sa moral nga paagi og kamatuoran. Ikaw karon nga kadungog sa mensahe sa Ginoo. Andam ba ka or mo barog baka sa kamatuoran sa ngalan sa Ginoo? Bisan bati, discomfort, medyo takilid ang sitwasyon, mabarog jud ta diha para sa Ginoo. Mabarog jud ta sa kamatuoran. Wala lang nato damha. Is mao na ang gamit ang atong discomfort nga gibati. Is mao na ang naghatag natog kusog nga mabarog ta diha sa Ginoo. Kaduha, God uses discomfort to develop our strength, kusog, barog diha sa Ginoo. Ikatulo katapusan, God uses our expectation to develop our maturity. Expectation nga wala na meet nga ma-develop ang ato ang maturity. So now, versikulo 29 hantod sa 35, namati kaniya ang tanang mga tao ug ang mga kubrador sa buhis, sila miila nga ang sugo sa Dios matarong og sila nagpabunyag kang Juan, in which maayo si Juan, ilang gituhuan nga mao ni ang sugo sa Ginoo, maong nagpabautismo sila ni Juan. Na sila'y paagi nga gisunod ni Juan. Sa 30, apan gisalikway sa mga Paraseo og mga magtutudlo sa balaod ang tuyo sa Dios kanila og wala sila magpabunyag kang Juan. Gisupak sa mga Paraseo or magtutudlo sa balaod, gisupak ang paagi or gitudlo ning Juan, which mao ang sugo sa Dios. Sa 31, si Jesus mipadayon pagsulti. Karon, sa unsa ko itandi ang katawhan ni ining panahona? Sa unsa sila may sama? 32, sama sila sa kabataan nga nagyampungad sa merkado. Ang usa ka pundok misinggit ngadto sa lain nga pundok. Nagtugtog kami og huni apan wala kamo musayaw, nag-awit kami og alawiton og alawiton sa paglubong apan wala kamo magminatay. Ato makuha nila nga description is kasal, nagtugtog kami og huni, like nindot nga kasal og naay funeral, like nana wedding feast or funeral, like nana. Ato ang makuha dira nga description. I mean, nagtugtog sila pangkasal unya ang dire kay naday namat yan, like nana nalipay din na goal, like nana wala na abot ilang expectation. 33, mianhi si Juan nga magbubunyag og wala siya mokaon og pan og wala mo inom og bino unya mingon kamo giyawaan siya. 34, mianhi ang anak sa tao, mao niya gi-compare si Juan, paagi ni Juan og si Ginoong Jesucristo. Mianhi ang anak sa tao og siya may kaon og miinom og unya mingon na usab kamo.
Tanawa, dako siya kaon og palahubog. Higala pagyud siya sa mga maningil sa buwis ug sa mga makasasala. Apan bisan pa niini ang kaalam sa Dios giila nga tinuod sa tanan nga midawat niini. Now sa bersikulo 31 ug 32 gi-compare ni Ginoong Hesukristo diri ang situation sama sa kabataan. Mura sila nagduwa-duwa na wedding feast, and then na ay funeral na naglubong like kinana diha sa merkado or marketplace. Ang pikas motugtog og pang kasal, nindot panglipay, apan ang pikas is wala kay namatihan man sila na nagtugtog pud sila para pangmatay, ang diri pod kay wala po sila nagminatay, naglipay noon sila tungod like na wala nagkaabot, wala nagkatagbo, lahi ang expectation, wala nagmeet. Mao na ang lisod sa tao, bisan basta dili ma-meet ang ilang expectation or dili maoy matuman. Bati kayo 33, si Juan mayong tao, mo ni ang gi-compare si Juan og si Ginoong Hesukristo. Si Juan mayong tao og 33, si Juan mayong tao og daghan ang nagsunod kaniya. Daghan po siya follower. Nagbunyag si Juan, kini sugo sa Dios, nagbunyag si Juan. Mao nang daghan pud ang mga tao nagpabunyag ni Juan, apil dira ang makamasasala or apil dira ang mga gitawag nilang kobrador sa buhis. Apan giingnan si Juan nga giyawaan siya o gisalikway sa mga Paraseo ug magtutudlo sa balaod. Sa 34 sa laing bahin naapod si Ginoong Hesukristo. Kato si Juan gisalikway yang paagi bisan gisugo siya sa Dios nga magbautismo. Now sa 34 sa laing bahin nausab si Ginoong Hesukristo. Mas nindot ang gi-offer ni Ginoong Hesukristo. Kuyog mikaon og inom uban sa makasala, nagighalobilo si Ginoong Hesukristo, in which mao nang giingon sa Marcos 19:10 nga mianhi ang tao aron sa para sa mga makasasala, dili para sa mga makatarong lakinana. Mikaon si Ginoong Hesukristo uban ngadto sa mga makasasala, minom, apan giingnan siya dakog kaon og palahubog, higala ba diya sa makasasala. Ug atong tanahon kaluha silang duha, si Juan ug si Ginoong Hesukristo. Si Juan gisugo sa Dios pagbautismo, in which na ay free nga salvation. Si Ginoong Hesukristo mas nindot na apoy free nga salvation nga ato ang makita og mao ni ang atong aplikasyon nga makuha diri nga kini mga tawhana murag mga bata ato makita imposible kay sila nga i-please lagi na hopefully no dili ni sama nato nako og nimo nga like og dili matagaan og unsa ang gusto is una sa likway na di ni mao og dili ma-meet ang expectation murag bata nga magtantrum nya maghilak muligid like nga illustration sa pagkadungog sa mga Paraseo ubang mga tao og magtutudlo sa balaod. Bahin ning Juan mao din ni si Juan ilang gisalikway, makadungog usab sila ni Ginoong Hesukristo. Mao din ni Ginoong Hesukristo ilang gisalikway, wala nang gidawat. Unsa man ang problema? Ang problema tungod sa ilang self-righteous, sa ilang pagkabata. Wala sila mitubo, wala sila mi-mature. Ug mao na ang sa ikatulong nga butang atong paghisgutan karon nga God uses our expectation nga ma-develop ang ato ang maturity. Mao ni ang lisod, mas nakalisod pa jud kay giila ni mga tao nga religious, giila ni mga tao nga maayong tao kuno sila, apan wala nila makita kung unsa nagapanglihok ang Ginoo. Lahi ang ilang expectation. Sa atong kinabuhi usab, sa dili na to makita kung unsa ang Ginoo magapanglihok. Like lahi magapanglihok ang Ginoo. Nabutaan ta ana sa ato ang expectation nga inani man unta dapat apan lahi ang plano sa Ginoo. Nabutaan ta sa atong pagka self-righteous ug sa ato ang expectation. Nya kung ma-failure ta sa atong paagi, basulon din nato ang Ginoo.
mga igsuon, kinahanglan nga motubo ta, mo mature ta. Wala ko nagsulti ni about sa physical or lip service, physical nga appearance, kundi akong ipasabot diri is ang kausaban pagtubo diha sa moral nga direksyon sa usa ka kinabuhi nga nakapundo diha ni Hesukristo, kinabuhi nga nagdepende diha sa Ginoo, kinabuhi nga nagtubo diha sa Ginoo. Mo nang gigamit sa Ginoo bisan pa mga expectation nga wala na meet is para kita ma-develop ang atong maturity. Sa atong nga passage karon, nagtudlo ang Ginoo sa matag usa karon nga katungod sa mensahe sa Ginoo. Nga gigamit sa Ginoo ang uncertainties nga ma-develop ang atong pagtuo niya, ang discomfort nga ma-develop ang atong strength bisan pa not meeting our expectation para ma-develop ang atong maturity. Magampo ta. Ginoo, salamat sa mga pulong nga nag-remind kanamo ni mga takna. Salamat amahan nga nakadungog kami sa mga pulong og tao lamang kami o Dios og nanginahanglan sa mga tabangi kami o Lord nga amo kining ma-apply sa mga espirituhanon nga paglakaw diha kanimo amahan. Ikaw Ginoo mag-bless sa matag dalunggan nga namati karon sa mga mensahe. Padayon ka Ginoo ug usaha kami sa imong gugma, grasya ug kalinaw. Pasalamatan ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimba